Sa ning relasyon? Uyab-uyab. Bo, muro magdula. May siguro sa usa. Ikaw sigurado na po kanin niya. Ambot, okay, sure. Halo ko diyo. Pila na ni kabulan o tuig ning relasyon na nga dili pa man sure. 8 months. So delikadong di pa ning kabtag us ka tuig. Kabtan siguro. Kung tarungon ra nato no, atong isigurado nga tarong ning direksyon sa relasyon, mabuti us ka tuig. Communication ra gid ang importante manggod. O then kita-kita, di ba? Yes. Asa gasugod ning relasyon na. Sa FB. Kisa gaad ni kinsa. Ako. Unsa may random ra or nay ni reto nga uy ad ni ba? Nakita na ako siya sa newsfeed nako tas akong giad. Tas mo to nakita na ako sige sa post og mga pic niya. So gwapa magkaayo. So mo to. Kan pag-add niya, imong gi-accept dayon o gituturan pa. Tuduuran pa. Mga pila ka segundo. Ambot, anto. So ni react pa kag-una sa iyang mga picture. Stalk ra na ako siya per me. Kano sa man naka-decide nga mo react sa iyang post o mo chat niya? Actually wala ko niya ni react. Direkta ako message niya. Unsay nakapa-decide nimo nga ni mo message na? Kay basig maunahan niya ako ba kay nakita man ko sa iyang mga post nga pic nga daghan kayong ning kuan ba ning comment ana stilan maunahan niya ko ani. Ha, dagang mga laki ng comment. O yun na nako kay para makauna ko. Tumo to ning reply mo siya. Unsay imong first chat niya? Actually akong kwanto plano adto kuan kining kanang mga hay karaan naman ang hay. Ako sang giinan dito nga murag familiar ko nimo, murag kita ko nimo sa personal. So mo to ni ingon sa dayon ni react dayon siya. Pero dili na tinuod. Dili tinuod binuang ra ako para mo reply lang siya. Giplanuhan gid ako. Kanong nabitik pugas iyang style. Nakitaan man daw ako niya. Ako parang gisure ba og asa. Kaysa giingon na to. Diris mismos Boulevard. Pila ka bulan po to, usa mo na murag nagkita or nagkailhan na yung mga anak. Nagkauyab mi sa kuan mo Messenger raman. So nagkita na mi uyab na mi ana. Always ra mi ga video call. So same ra ihang nawong sa video o kana sa personal. Mas gwapas personal. Ay kana, at least no gwapa ko nas personal. Hangtod sa asa pa ning relasyon. Hangtod sa hangtod na siguro. Kanihan ningong kawali ka siguraduhan. Joke ra to. Ikaw para nimo hangtod sa asa ning relasyon na. Sa hangtod. Tinood po na. Dapat tinud-on nato ni kay para mahantod sa hantod ni siya, di ba? Ang mensahe na lang sa usag-usa. Unta. Pag-usab na ka, unta. Di na ka maldita. Unsa man siya kamaldita po di ay. Maldita kay kilas bujud kay og maldita kay dili mo reply. Pila pod ka kuan na siya usa murag ma-okay mo. Uska adlaw ko pin. Pero at least uskadlaw ra dili mabtog uska bulan. Si unsa pa yung istorya? Stay guwapa. Wala magbinot-an ra per me para magdugay. Ala sige to baga. Stay strong na ta always. Oh, magbago na ko.